Sus, ikaw nagkaon. Klaro itong ebidensya. Natulog rin ko no. Ni-click yun atong plano, pre. Kita may perminti maisahan ni Palaw, pre. Ito, pre, no? Uy, sakto. Kita ka na, pre, iyang gibitbit. Oh, pre. Eh, sakto gini niya pala stress, pero ay sa si Buswigi. Tapos si Parius Caro, ayay ka, murag duda ko nila, nani plano sila ba? Pero sige lang, sakto na ko na slab, sige na slide trip ila hapon. Ako ang anak ko pang stress, unya. Relax ako, matulog sa ako. Pre, pantay og matulog, pre. Huh! Sakto giniligiran. Bugnaw. Napipunuan. Bang! Wa na gyud, mingaw na gyud. Sa ato pa, hindi na ko maplastar kay kani. Pang break time na ako niya. Royal og bingka. Palit gyud ni. Ay! Pre! Ito na, pre. Sakto. Di-plastar na. Tara, pre. Pre, nakahinumdum makatong iyatang ipadagan, pre. Bitaw, pre, no? Unya, pre. Unsa may imong plano? Mubalos ta? Sige, pre. Mubalos ta, tara. Balsa na to, pre. Yeka, asa na po yung duha mo adto? Ikaw, bas, kamata na. Gani, atong kuwaon. Kay makapalos na gyud ni ron. Ikaw kuha. Sige, pre, atong kuwaon. Ako ra, ikuha yung pagkaon ni Palaw. Ah, bahala mo dahil. Sa ko labot ana. Unsa ba nagipabot nimo diha? Oh no! Sibat na! Ah, sibat na! Makapalos ni kita, pre. Unya, Binlig gamay, pre. Ayaw gutda kay para natin mapasanginlan. Sakto ka, pre. Aron natin ebidensya. Ihatag na to ni Kulot ang sobra. Para siya ang mapasanginlan. Tama. Saan ang ebidensya, pre? Okay, pre. Atong pangitaon si Kulot. Tara, tara. Layo bang oras ron? May idlip sa kadali. Pre, tuara si Kulot. Pre, ibutang na na, pre. Pasig ma-absent ta ni Palaw. Mapasingin lang ta ni ron. Sige, pre. Tara, pre. Pre, nakata na, pre. Nakabutak na. Butak na. Huh! Kondisyonis na akong kalawasas. Nakatulog na ko isa ka oras. Lami na kay Pods. Ay sa. Putik kamay. Nainitira sa akong pagkaon bay. Ang problema, kinsa kong pasinginlan. Pandamay, gitirahan yun ko bay, gitirahan yun ko bay. Ay sa isa, pangitaon talaga eh. Katawgaw. Pang-stress na ako to ba? Pang-stress na ako to ba? Ay sa. Si Kulot ni kuha sa akong royal. With bibingka pag yun. Kalawgaw karon ka. Putik kamay. Pre, tawag pre. Samukan ni mo natulog ko. Astila. Uy, bigyan mo ni mong royal, pre. Nauwan mo pre. Ay, buka ba naman ay? Pila ni mo, pre. Bayari ka na, pre. Natulog pre ko sa inyo. Sus. Pre, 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 pre. Kamuang wala ginamot na. Ah, sus, ano katik dyan? Tuara, pre. Success. Ni-click yun atong plano, pre. Si Kulot ang napasanginlan. Tara, tara. Tulog mo, pre. Sus, ikaw nagkaon. Klaro itong ebidensya. Natulog rin ko no. Bayari to, bayari, bayari. Ah, di lagi ako.